sapsap. Buwan na po! Para takitang ihi, anak! Ino may itlog. Ah, sabot itlog! Buwan na kiti! Gusto ka sulan mo, Moro, sige! Gusto mo kay gisapot man ka. Inom sa kuan bit ang palpilinan nimo eh. Inom sa kuan dira. Kisa dili sa puton, anak! Kisa maglagot, anak! Abiba kay ko sa Philippines! Wala mapil sa tak! Ay mao din ay mo mahali ay. Pero dili mo kaangay mag-consumption magsuko ang bahay na ng mga Miss Universe nga one up sa top. Alangan, dako kay kong pusta ni Mari! Nagpustahan ni Mari tag 5,000, 5,000. Nagpustahan ni mga Mari. Gigamit usa nako ang inugpalit og bugas og sudan inugbayan sa bill. Kay nagtuo ko nga makadaog jud ang Philippines. Pagkakaw na yung sasang keheblaron magkainong tambal min usang ang taon ko eh. Manong yana magkaoy mususapot makanoon. Wa ko malipay lagi ay kung pugsa. Ngawan karon. Ngawan karon. Oh, Nanas Mari, nukutan ras. oh, eh Mari. Ako na lang Mari baba. Yati ni Mari. Ikaw na ada ako na Mari. Ama. Gusto mo ka na Mari? Oh, yung parutok mo Mari musul di gaya. Ay Mari sa. Yate mo ka Mari oy. Magkakita kay ko puno ba? Na ada ako lagi ko Mari. Nakadaog sa Mexico Mari. Dapat ng Mexico. Oh, daog sa Mexico. Wala ka sa O siya magipagdan din sa imong gikuan day. Philippines man ako gi kuanan. Nagtuo man ko makadaog jud ang Philippines. Kung apiba kay ko. Pila man yung pagtanan nito ah. Tag 5,000 gani. Asa sato ba? Nakadaog si Mari. Hindi si Mari. Ay katawa man ka. Ikaw may apilde. Sa manoon ka. Di mo yung katawan mo kayo kung kinapil. Buong bay ako. Kuya, pagmamaw yun. Dili, Ako malipay. ihata mo si Pumiloy, kaya babarangay ka lang niya. Sige ba, Ayan ang pagpalabag barangay Mari kay ato raman eh. wala din ka rin, pusta atong piro day. Okay mo itong piro. Wala ko ng pero kay ikuan ko sa Pilipinas. Philippines akong ikuanan. Ihata mo ito, patay ka na, babarangay ka. Ihata mo, ihata mo. Ay lang palabag barangay Mari kay ato ran niya. Kao maka. Inom mo tinggal gitik sa barangay, pero di kay Heblaron mo, isor kay kada. O Mario. Pare, ano din Mari, pero di Mari. Oh, Nya na ba kay utang ako ato 2,000. Kuhaan din ako. Dili, unya na lang. Kuhaan din ako Mari.